walay pangulo sa katawhan nga nakahimog saad sama sa gibuhat ni Hesus. Kasagaran mga leaders moingon gyud nga akong palambuon ang atong ekonomiya, akong panalipdan ang atong sovereignty, akong tabangan ang tanan nga mga kabos, himuan ako balay, muag karsada, muna ito mga saad. Pero wa gyud leader nga nag-ingon di na gyud mo mga matay. Usa ra gyud ka leader ang nagsulti, kinsa man? Si Jesus. Ingon siya, ug motuo lang mo nako, nya mosunod mo nako, din agyud mo mga matay. Ya, saman. Tuo mo ani. Tutok mo lang mo nako. Gabi diha aligre kayo ang concert sa Sweet Notes. Daghan kayong naabutag alas 2 kadlawon. Niya nindot kayo no. Aligre kay tanan motong nakapangandoy ko nga hinaot unta nga dugay pa ni silang mga matay ang Sweet Notes music. Banag asawa sila batanon, may tagdugay pa ni sila mga matay. Nganoan, naghatag manggog kalingaw, naghatag og kalipay, kanawang gitawag na tog wholesome nga paglingaw, display of talents, display of happiness. Nindot kayo, no? Hinaot unta nga kining naghatag og terror sa kalibutan mao untay udang mga matay. Makapangandoy tagingon anay. Pero sa tinud-anay ang nagbuhat gidi ay sa buhat sa Ginoo di na gyud mamatay. Si Esteban gihisgutan diri sa unang pagbasa nga gipatay. Si Saulo mao'y nagtugot nga patyon si Esteban, nya nagsigi naghimog mga mapintas nga mga panglutos. Si Saulo believe na kay siyang kaugalingon nga napatay niya ang mga tao nga nisunod ni Kristo. Porti giniyang panglutos, gatuo siya, nagmadaugon siya tungod sa iyang pagpatay o pagpabilanggo sa mga nagsunod sa Ginoo. Pero sa kaulahian, ato lang ning i-fast forward, unsa may nahitabo ni Saulo, nahimo siyang San Pablo, usa sa atong mga lig-on kayong haligis pagtuo, ang pagtuo nga iyang gilutos niya. Kay nahimo man siyang magtutuo, ang pasabot ana kadto deng iyang gipangpatay, kadtong iyang gipanglutos, wa dito mamatay. Murabag zombie ba? Kita mo na sa lidang zombie nga mapaakan ka ug masikit ka ba, mapaakan ka, unsa mahitabo nimo, mahimo sa kang zombie. Ang Ginoo ingon ana sana sikiti, di ba matakdan kas Ginoo, lingiyay mong tupad ing na natakda na kag Ginoo, matanawa niya kanus aman ta musikit sa Ginoo. Kining misa mo gini pinakasikit kay ato gud siyang kanon. Ang uban ganyo na gatap-tap pa man, nganong nagtap-tap mo musudo niya ang virus sa COVID, di takdan ka. Mao na nga kining Eucharistia mao ni ang pinakanindot nga pagpakigsuod sa Ginoo, kay ato gid siyang pasudlon sa ato yung biological body, sa ato pamatakdang gid untata. Sige ka na be,
ikaduhang lingi sa imong tupad ing na natakda na kas Ginoo. Pero nga naman nga inig uli, dali naman gyapon kayong masuko. Nga naman nga inig uli, yaw-yaw lang gyapon. Nga naman nga inig uli, dumot lang gyapon. Inig uli, ighumas misa, libak lang gyapon, galakaw pasdaan, ang libak na. Kuya, wa pa katangtang sa brunda, nang libak na. Nga naman, sige mong tatagkaon, mukaon man kita Ginoo. Nga anong mura maglisod kay tang takdan, porti lang gyapon kaigihan ana mga yuta, mga utlanas yuta, hangol gyapon kay ng kwarta, kanagi yung kwarta. Gabi gi-announce to ni Cap Richard sa Santa Cruz o ni Cap Johnny, kaning atong Assistant Regional Director, nga mag-unsa na lang og wa na ni Father Siano. Kay ang ato mga night, aligre kayo, kay gibudgetan og tag 50,000. Niya, sunagaan ang night niya, tagaag 50,000 ang organizer. Libo gud sila kung saon paggasto. Niya. Nga naman tagaan kag role, ikay lead aning kuan ha, kaning night. Ya, di ay 50,000. Yan, nana sa taroy kaning kuan, kaning Barrio Pista, ang mga barangay officials o ang mga chapels, mag-usa sila diha, atong providan og tent, inig pista, inig human sa atong fiesta mas sa alas 10 karong Sabado. Mangaon din tatanan dito. Pagdamog pagkaon. Mangutkot giso ang barangay. Paita sa dani, damagan, tas mga tawag pakaon ani. Aron di ka maproblema, tagaan mo og tagurha ka Buklitson. Mo malipay nga kanindot ana. Tagurha ka Buklitson ana. Ato gihatag. Diin man na nato gikuha. Gikan as kolekta. Nga naman, kay wa jud ko mahangol anang kwarta nga gikolekta. Ang akong nahangulan nga makashare ang tanan niya ng atong gikolekta. Motong gabi puno kay tao diri pertindagan ng tao nakashare sa atong nakolekta. No? Kato wa man gito manghog og kolekta kadaghanan. Kay matod pang Cap Johnny, pag misa na to diris nobina, wa gani mapuno ang simbahan. Pero dito, sus, hasta ka 20 pila ang gidaghanon sa nanimbas nobina mas ikumpara dito sa gawas. Igo ba ng rason nga muratag masubo nga ngano man inig concert sa Sweet Notes, daghan man kayong tao nga inigmisang Padre Siano, wa may tao hapit. Maihap las tudlo. Balik-balik kag ihap sa inyong tudlo. Human na mo ihap, ading nanambog karon. Pero dito sa gawas, lisod kag agi. Nga naman, tungod kay wa motakod ang Ginoo diha sa ilang kasing-kasing. Kutob ra gyud sa lawas, wa kaabot sa kalag. Unsa may babag mga igsoon nga sige tatagkaon, unsa may babag nganong di man kita matakdan nga pagka-powerful untaan ng Ginoo. Sunan ka na ang patay na nga buhi, matud pas unang pagbasa, ang nituos Ginoo, ang mga yawa gipapahawa, ang mga masakiton giayo, hasta ang mga patay gibuhi. Grabiha day matakdan ta Ginoo. Sama ni Felipe ba, gisgutan sa unang pagbasa, grabe ang iyang gibuhat. Ang mga tao sa Samaria murag na nahasigang mata. Kaya nga naman, purti gyud ka powerful. Tungod kay naa naman ang Ginoo niya. Pero kita purting daghana nato, imbis nga kita mo'y maghatag og gahom
magpakita gahom ngadto sa ato'y sigkatawo. Kita naman oy mailad anang gahom-gahom. Dali makitang mailad nga moingon kani gamhanan gyud kaani basta mo maangko nimong maong dungog kining maong posisyon mo na inig eleksyon hala away gyud maayog gubat sa pulong usahay gubat pas armas tungod lang kay kanang gahuma sa politika maogi importante kay nato limota nga mas gamhanan pa na ang gahom sa Ginoo kun ato lang yung puy-an. Nganong wa man ginakasod unsa may babag bawo mo sige lingi ay mong tupad may naon siya nakababag hindi kausag ilisa na to atong faucet diri sa CR kay din amang gyud mo agas ang tubig ni amanta siging lubag nako usa man dito wa na dito so datong tangke na pa diri ubang faucet kusog kay agas nganong di man ni mo agas ni gripuha sa naay nakahalo pa ni pader pagtan-aw sa plano di na madapat palitag bago labay lang ni pag palit og bago pag ana aagas na mo nalisod kay nang clog up yang sa mangi clog up kanang sala S-A-L-A or S-I-N ang sala nganong naamon ang sala nato tungod kay mas nahigugmata unas tanan sa atong lawas kaysa atong kalag mas givalyo nato ang lawas kaysa kalag mao na bitang kusog kay kadiha mo usab ang imong lawas paninduton ginagmaayo gabi na ahat ko sayaw-saya aka namang sweet music man sa to matud pa sa nag-comment kay gi-post man sa among group chat ningon dayon unsa man ang pagkasayawang nabali man nagkupot ningon dayon sang ni-comment na nagpaila lang gyud nga di gyud kamao ay basta lang mugunit kanisang pari nga kulbaan sa tang mugunit usahay gara bang naanod ko ba natakdan ko nga naman nindot kay tan-awon ang mga lawas nga nagkiay-kiay na matakdan jud ka ba kuyaw kay natong lawas peligro kay malimot nga naa day kalag muna higugma agid ang kalag labaw sa lawas ing na kining akong pagsayaw ron makaayo kanis kalag kining akong attire karon sa akong lawas makaayo kanis akong kalag kining akong pagkanta kining akong pagshow kining akong pagkasikat isip sikat kaayo sa social media o sa mga concert makaayo kanis akong kalag kining atong pagsimba karon makaayo kanis kalag kining akong pagrosaryo kining akong adoration makaayo kanis akong kalag kining pagsige nako basa aning TikTok siging tan-aw aning TikTok siging wa nay hapitog aning cellphone makaayo kanis akong kalag ana ba ning sige na kong pangaway ani akong silingan sige na kong kiha aning akong mga kontra sa balaod makaayo kanis akong kalag ning sige na kong dumot aning akong mga igagaw nga nangutang na akong way bayad-bayad makaayo kanis akong kalag kana ba mga pangutanaha ba ang kalag tanawa na kanang mga dili kay maayo ang kalag inigmisa ana inigwali tuog gina na tuog bitaw tanawa iniglinibakay mata gina mumata magampo rosaryo ikaduha pa lang misteryo agas ng laway na santa inighumag rosaryo painit na asus kusugang muhigop sa painit sa dukaon na ang ato din ng kapistahan na ning kamot tang maaligri ang lawas pero hinaot unta nga di ta masango diha ang unang hinumduman nganong naaligri man ta nganong maka
finance man ta aning dagko kay natong gastuhanan sa atong mga gitawag og kalingawan tungod kay ang Ginoo duol nato, tungod kay naay mga tao kansang mga kalag liwat sa Ginoo, mga manggihatagon ang atong mga namalit og slots. Pakpakan nato ang atong namalit og slots. Kamong tanang namalit din amo mga matay, di na gid mo mga matay basta mo padayon mo palit. Ngano man kay naghatag mo kalipay nga Dios nun, dili kalibutanon. Ang inyong pagpalit ginamit ang kalibutanong bahandi nga mao ang kwarta, naghatag og katumanan sa atong Dios nun nga mga selebrasyon sama aning pista. Katulang atong gi-contest ang kaning mga kapilya panahon sa atong Herikada, katong 7 ka adlaw nga sige tag motorcade, nag-contest ang mga chapels ato pag act out, ilang gi-acting ang mga milagro ni San Vicente Ferrer. Dunay ni participate mga 30 kapin kakapilya. So 30 ka lugar dinhi sa atong parokya, 7 ka adlaw nga nagsigig balik-balik og sudong og hinumdom sa milagro ni San Vicente Ferrer. Kanindot ana nya magpundok sila dito, hasta mga bata magpundok, at least makahuna-huna sila. Mao din ning atong patron, kamao din mohimog milagro, Diyos nun day kay ni siya. Nindot nya din man tagi finance ato, dagko man tog premyo. Wa para ba nato ma-declare ang winner? Nanay mga winners pero karon pa ni nato i-declare inig kuan nato kaning katapusang night, inig pista ikagabi atong i-declare ang kinsay winner, or tingali sa Fiesta Mas nato ikalas 10 karong Sabado. Nganong naka-finance man ta ana? Tungod sa namalit og slots, nahimong malampuson ang Diyos nun nga mga buhat tungod sa mga tao nga may paambit sa ilang kalibutanong mga bahandi. Muna sa ato karong dag, SBF dag para sa atong kumbinto, na natay halin nga 16,099 slots. Pakpak yapon. Sa ato sad nga GPHG para aning atong pista celebration, iyan nato gikuha ni ang tanang mga expenses na natay halin nga 26,382 slots. Pakpakyapon. Napay 18,618 ka slots nga wapam halin kutob ra ni karong Sabado. Halin kaning tanan. Og maliwat gyud mos Ginoo. Kausara ni mahalin mo baligya lang kas imong yuta nga pila ka square meter nya human ang halin imong ipalit og slot, wala manani. Pero daw kay kag kwarta, hangol jud kay kag kwarta, bisag na kay dako kay yuta, kwarta lang yapon, timan gini mamatay gyud ka. Magkusmod imong naong wa kay kalipay, luos lang kag kasuko. Bisag ang imong 3 ka ektarya nga yuta, lahapan lang nag 10 square meters, makigpatay na ka. Di tinuod. Dili tinuod. Tinuod Pero ikaw na kay 10 square meters nya wa gyud ka maliwat, naliwat jud kas Ginoo, bisag ilugon pa na tanan, mo smile gyapon ka bisag gaagas imong luha. Nga naman ang imong kasing-kasing buhi, dili patay nga. So niya pa'y 18,618 ka slots, hutda din ninyo palit kamong mga buhi, kamong mga patay ay lamog apil. Niya natay 10 slots challenge, tag 6,000, bali 10 slots sa SBF dag og 10 slots sa GPHG. Niabot na sad ang niapil ani og 145
ka 10 slots challenge. So pakpakan sa nato ang niapil. Salamat kayo. Umpun ani tag 10 slot challenge. Kinahanglan tag mga kuan tingali, mga 100 ka 10 slot di sobra sad. Mga 500 tingali. Nahurot na ni. Mga igsoon, ang Ginoo way hunong sa pagpakita sa iyang kinabuhi o sa iyang gahom. Ang ato lang pasudlo nato siya. Tinud-on taning atong pagsimba, tinud-on nato ang atong pagdawat niya dinhi sa Santos nga Eucharistia. Pahimusla nato o tagaan nato higayon nga ang iyang gahom nga atong gipasod sa atong lawas mulihok unta matag adlaw. Unsaon man ialagad gyud ang imong kaugalingon ngadto sa uban. Limpyuhi gyud dili lang ang imong lawas kung dili ang kalag. Kuhaa gid ng sala. Ang sala sa kahakog, sala sa kasuko, kalaway ug uban pa. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon ato nang atimanon ang atong kalag. Na, pinamdumi. Sige, manindog na ta mga muatiman sa inyong kalag.